Usa ka opisyal sa pulis sa Davao Oriental gikasuhan og rape human giingong ng lugos og usa ka patrol woman. Ani report ni Argil Relator. Sumala sa report sa Davao Oriental Provincial Police Office alas 3 sa kadlawon ni adtong Biyernes, giingong gisulod sa OIC Commander sa 2nd Davao Oriental Provincial Mobile Force Company nga si Police Major Warren Delem ang kwarto sa biktimang patrol woman sa ilang headquarters sa Barangay Bagumbayan, Lupon, Davao Oriental ug didto na giingong gilugos sa opisyal ang biktima. Gikan matud pa sa usa ka social event gawa sa ilang headquarters, ang maong opisyal una nahitabo ang giingong pagpanglugos. Siguro pwede masabi sir kasi hindi man tayo wala mang record testing sir. Pero as per record sir, parang may parte nga sa labas daw sir galing sir. Sanglit duulang ang headquarters sa Lupon Municipal Police Station. Gilayong gireport sa biktima ang hitabo o ginakop gilayon ang suspect. As of 8 a.m. sir, anong June 13 sir, kahapon sir, 2022, na-file na po yung kaso sir sa Lupon Prosecutor's Office dyan sa Lupon, Davao Oriental for violation ng Republic Act 8353 sir, yung anti-rape law natin sir. Mag-atubang sab og kasong administratibo ang suspect nga opisyal. Ana sa kustodiya sa Women and Children's Protection Desk sa Davao Oriental PPO ang biktima alang sa counseling. Sumala sa PRO Region 11, wala nila ginatolerate ang bisan unsang pagpangabuso sa kapulisan. Una na ipahayag sa Regional Director sa PRO 11 nga hugot nilang ginapatuman ang mga probisyon ubos sa bawal ang bastos law sa tanang personahe sa kapulisan. Gipanganti sab nila nga mag-atubang gayon og kasong kriminal ug administratibo ang mga magmalapason. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.